Straight to the Now, point. atong balikan mahigala ni mong isyo kay kinigong vlogger nga kinining tigpaghot mahigalang Governor Gwendolyn Garcia. Pinaana pa mga higala nga personal may tira nako, pero ako naman na mahigalang ikatawa kay tinuod raman sad. Kanang moingon mga higala nga piit akong tingo. Tinuod sa piit ang tingo ka magmumugos ta. Basta importante mapasalamat doon ang ipunta nga na atay tingog ni Store, ha? Unya, lain pa niyang atake, putot kunutan ni Store, ha? O may problema ang putot, kinatulal naman sa natao mantas ting huwaw. Good morning yung tanan diha mga higala, mga putot, good morning niyo din ha, ha? Kinini ang bida kami ra das DWHP mahigala pare-parehar may mga hay tanan. Pastilan mga higala no. Kinini ang og kami magtupong buhi di man maglagi og height. Labi na sinday kin. Kana si kinini ang Edwin Cañete o. Ako nang kauban sa bumbo sa una karon driver Glenn Soco nga running mate may ni running mate ni Governor Gwendolyn Garcia. Unya masuko ni mga putot ni mingon niya bantay ha kay kuan pasig si Edwin Cañete yung driver mismo ng Glenn Soco dili na mabuta ang Gwen. Ngayon ko nung pangutana, unsay makalipay sa mga tao nga putot? Tubag, kung makakita sila og tao nga mas putot pa nila. Yun ni sa mga kala niya, mga atake pulos good ka na bang personal ba? Personal, no? Arita sa kinini ang legitimate issue. Lahat ng legit na. Kung sa may legitimate issue, astang terminal, astang pag-adto sa Casillas, muwiwi ka 5. Unya og mo muwiwi 5, muuo 10. Pangurtahon pag ninyo na mga pobre in town nga naas terminal. Mga pobre, manguli sa probinsya. Kay nadato pa na sakay-sakay na sa sakyanan mahigala mga high-end nga mga SUV diha mo uli sa probinsya. Kana the fact nga mo linya na diha mga higala na ay mga ordinary nga mga tao, mga sukit di paminaw, tingali doon ay mga pipila nga tubig-tubigan pero wa kay service sa store or na kay service kapuyan kang mo drive or inana. Ba't kasagaran ang mga ordinaryo mga tao, ang ato maigsuong mga kabos, mo'y mo gamit anang atong North Bus Terminal ug South Bus Terminal. Unya karon the richest province ang Sugbo sa tibuok Pilipinas, kitay pinakadato nga probinsya sa tibuok Pilipinas. Unya, pagkahuman, bayad ang mangihi, bayad ang muuo. Grabe naman sad. Syos ginoo ko. Unya, mupatuo mga higala ka nga nagmahal sa mga kabos. Nya ka na asamang kaluoy ni mo, ana. Muna akong legitimate issue nga akong ihatag. Dili kaya akong hulga-hulgaon nga imo ganing hilabtan si Gwen. Di tika undangan sa akong komentaryo sa iya mga higalang pagka-vlogger. Wa mo kong balaka, ana. Amay mayog akong balihon nga, di gini ka muhunong nako og tira, di sa nako ni hunungan si Gwen. Ayaw kong hulga-hulga, Dili ko mo padaan, paon na ng imo. Dili ko mo palit ni mo dong, O dong o day, para di mailhan ganyan yung vlogger mga higala, ha? Personal man ang imong tira, man kay tira nga kanana ang klaro ba nga nabay point of discussion ba, ha? Ano ta sa dunay punto gyud nga hatagan tog pagtagad mga sukid tig paminaw. Kay og imo kong hulgaon nga basta hilabtan si Gwen, basta mo komentaryo ang Gwen, bisag kinsa mo komentaryo ni Gwen, kuan jud kuno niya, maigo gyud kuno niya. Taon kaluoy mga higala niya ang uban po na niya man ikihada yung cyber libel. So walay makahilabot sa to pa untouchable na mo. Sa to pa mo bisag unsay buhaton ni Gwen wa nay makakorek niya. Nya public official man siya. Straight to the point. Natural man na kanisud ka sa public service. Natural og dunay makita mga higala ang mga tao nga dili pod maayo related sa iyang panarbaho, musaway ta mga sukid tig paminaw. Nya kini iyang hulga, murmanig ka ng hulga ba nga wa nagay manaway ni Gwen kay musaway gani ka piti kay ni mga vlogger. Di man ko madagin naon ko.
Mawa na ang atong wala tay media na lang nga tarong ining kalakiha nga wa na mo tan-aw mahigalan itong mga officials gobyerno ug mag-unsa sila. Ha? Nagdi na magkadimao diha ron pagda. Sama ining kwan. Kining South Bus Terminal o North Bus Terminal. Sama anak karong BRT tiwasunon ko pa na. Natukod na ang BRT Terminal. Gipaguba ni Gobernador Gwendolyn Garcia kay kuno makadaot sa kining Kapitolyo, makuan kuno sa building. Pero sila nagkuyog, si BBM, si Governor Gwen, kitsa pa mga officials, nag-groundbreaking. Ako, klaro-klaro lang, sunod-sunod na lang mga topics, hindi mga legitimate ng mga issues. Dili ko mo, kwan, in fact, kung BRT, mahigal ako mismo di mag-sud out anak personally, nga, kwan yun, mas may itong LRT, pero mo na may ilang na, kwan na ng BRT, sila may decision maker. Nasugda na. Nya mo na ng mga terminal, gipabungkag niya nga na human-human ang terminal, kadako na kay gasto. So, what na mo sawayin guhin, ana? Okay na mo? Kayo oras nga mo saway kagob. Ngano man igob? Tirahan kay ning vlogger nga nang hulga? Di ko madaan ang hulga-hulga ni mo, vlogger, ha? Nya di sa tika puniton kay kini imong mga issues pulos mga personalan, wa may labot ang lungsod, ana. Ha? Og ako putot ko og kining akong tingog murag nga piit nga tiki, ha? Asa may labot sa lungsod, ana? Okay ra kay nako, no? Okay ra kay nang putot kami inday kin magtapad bita-bita naman lang kay dili ko makigtapad og tag-as. Ano ibitawong kanta nga sa gisaway akong tingog nga bati kog tingog wa may problema kay angko naman ko daan kini kong tingog more or less lamang gyud ni, ha? Pero magkakanta gyapon ko simbahan. Kini tinuod lang ni, di ko mo kantag salmo kay di man ni mada akong tingog bisag salmo. Og salmo og wa gila imo basa panalitan mo salmo ko basahon ko ra pero mayong kanta si makakanta gyapon ko ari mo ko squire Una nga ako membro ko sa choir dito sa Visayas State University pag eskwela na ko apil ko squire kay nindot po sa ning nakasimbahan ba di ka makatuog ba store kana na ang og nindot ang pare mo humili nindot kay imong paminaw og usahay pod murag dili kayo maayo mo humili na magyud lain magud mga higala lagi og gift pod lagi usahay pod wa pod ka prepara ang pare katugon man ka pero choir gani kadi makakatugon ni store kay taud-taud manganta naman sad mo muna ihunahuna na ko maapil ko din choir be so kanang imong tira nga personal way labot ang lungsod arita sa tira kining isyu nga may labot ang lungsod. Ayaw kong hulgaan nga basta imong hilabdan si Gwen, igo sa kanako sa kong komentaryo. Hala, komentaryo lang niya. Well, freedom of expression mo na. Sige, padayon na lang nina, no? Ang imong komentaryo, batok nako. Kay padayonon na po nako ang akong paghisgot o mga legitimate issues, no? Ayaw ko ina nga, kinini ang di kini ka muhunong ni Gwen, bantay lang yun, ha? Padayonon ko no ka. Ayaw, public official man siya. Ang man wa naging musaway niya. Wa na media sa Cebu nga musaway niya mahadlok. Musaway ni Gwen. Ako di ko na, di pwede na ko na. Ha? Og tan-aw na tuwa na magkadimao na diha. Ngano di man ta motingog. Oh. Isa pagtuon ninyo mura na gyud mo si kinsa na gyud. Wa na gyud makapalag kay mahadlok kay ining iyang vlogger mga higala nga ngilngig kuno iyang vlogger mga sukit tigpaminaw. Manghulga nga basta di gani mo mo padayon gani kag komentaryo kunong Gwen hilabdan gani kuno mo natural public official man siya gi-encourage man ta under the constitution musod ka pagka public official dili man ka mag-onion skin may mga decision Supreme Court ana kay kung mauhon ni mabalaka ta di na nagita mga labot ni Gwen di nagita mo hisgot bisag unsa kay narabas say vlogger wana sa to pamahilom ng tanan. Dili mo pwede ana oy. Ha? Nya karon, hamay may ko kumbalihon, di gani ko nimo undangan og tira di say nako ni undangan ning paghisgot sa mga legitimate issues batok ni Gwen. Naunsa, ayaw kog atik-atika na paon ra ka di kumukaon nimo kay paon ka, di man ka public official so di ka kunon lang sad. Kanang naay mga punto nimo ako lang pujot-pujoton gamay. Arita sa legitimate issue. Si Tulfo, wa man ko mahisgot ani kay kung buton naon mahigala sagdan ta man mo kinsa inyong butaran. In fact, ako maganing appeal na dito sa
Mindanao gani nga tong ingon tong gobyerno atong i-number 1 si Tulfo. Wa man ko moisgot ana, kabantay mo. Before Holy Week ni may gala kining kang Tulfo nga Rafi, kay kang kandidato si Ben Mani og si Erwin. Wa man ko moisgot ana. Before Holy Week. Ang ubang mga media, ang ubang nga mga newspapers nihisgot na sila. Kami sa DWHP na balita na muna sa among station, sa among page, pero ako makahisgot anang Tulfo nga inspection na wa ko mahisgot. Karon kay kini ni ang tirahan mo ko yang vlogger ni Gwen, kuno na ko nga bitaw tuod no. Samtang imo kong tirahan, di apoy mga legitimate issue. Dili ti ka tubagon sa personalan. Tubagon ti ka sa legitimate issue, Si Governor Gwen akong hatagag pagtaga, dili ikaw kay di man ka public official. Unsa man perting suko ang Gwen mahigala nga gi-inspect ni Tulfo ang terminal? Anong nasuko man kagob? Nga gi-inspect ni Tulfo kay nasakpan nga naa day tag 5 pesos ang wiwi og tag 10 pesos ang oo. Kanang tinuod ba nga kanang nagmahal bitaw kas mga tao og tinuod nga dunay kasing-kasing ang gobernador sa mga pobre? Ayaw ilibre na ng wiwi oy ihi diha taon og kanang oo Ayaw na kay makatilaw in taon ang mga subuanon pod sa iyang kadato man kaha ang Cebu province mo may pinakadato sa tibok Pilipinas. Nganong kanang kadato wa man katilaw ang ato mga igsuon nga mga subuanon ana in taon bisag ihi og oo imo mang daginuton. Gob, good morning nimo Gob Ayaw ko og kana na ang mag-hire ka og vlogger aron nga hulga-hulgaon ko diri Jesus Ginoo ko. Di na pwede mga sukintig paminaw. Ato ning klarohon niya. So si Tulfo, suko kaysa kay ngano kuno nga ngano si Tulfo mahigala ni inspeksyon dito nga wa mga higala mo courtesy niya. Di kada balikan to gamayhan niya dahil ato sa replay si Governor Gwen kani iyang video para ato mapaminaw pod ang reaksyon ni Gwen kay iya man ni mahigala gi inspect po siya dito sa terminal. Suko kaysa Tulfo, bahala ko labot ninyo Tulfo. Pero kini akong tan-aw lang ang inyong legitimate lang ang mga issues din Ang mga punto lang Ang mga punto atong tan-awon. Kasi ato balikan sa Tulfo niya atong i-play ang video ni Governor Gwen. Okay, sige names. Go names. Asa mang audio ni? Tapos nakatali na lang ng rubber yung sa brake line o clutch. Ang sarap nyo dito, lamig, hayahay kayo. Ito, hindi umanda. Walang umanda na electric fan. Okay, cut, okay. Sige, Gob Gwen, good morning Gob. Suko kay kang Tulfo Gob no. Suko agad niya ato paminawon si Governor Gwen iya gyud gisundog-sundog sa Tulfo. Kani. Asa man tong video ni Gobernador Gwendolyn Garcia be? Asa man tong video? Kani. Pagsugod ni, pagsugod. Kani. Ana ay. Kani oh. Iyang gisundog-sundog sa Tulfo. Iyang gisundog sa Tulfo, ang inspection. Imagine, being down there. Now, I want to explain. Sa akong giingon kanina, you could see in that video, which he intended to make viral, he was berating the employee of, gini niya among employee, of Mr. Lowe. He was holding the employee. Sa may labog, what can the employee do? They don't set policies. Okay, cut. They are Correct si Governor Gwen ani. What can the employee do? Unsa ko na mahimo sa employee? They don't set policies? Correct ka Gob. Kay kana nagbantay naman taon na sa CR nga tag 5 tag 10. Wala na ilabot. Kamo mo nag-set sa policies, no? Gob Gwen, good morning Gob. What sakto ng imo Gob oy. Luoy po ng empleyado. Unsa ba ni Tulfo sad oy nga iya man pong kuha ng empleyado nga igor man ang nanukot sa 5 pesos o 10 pesos sa umuwiwi umuoo. Why labot, oyon ko nimo anak, no? Oyon ko nimo anak. Pero kana bang pag-set pagkisaman ngano man, wa may labot igor man sa gisugo niya, gisweldoan ana, no? Sa kadaghang empleyado sa Kapitolyo, human na gipada ni mo na sa private sector na day, nga mo gipada niya ining iyang
North Bus Terminal o South Bus Terminal. Uy, nya unsa may sabot ninyo anak niya? So ang CR indutan ng negosyuha day gobno, kinsa may mga kuan, kinsa man unsa may mga bahin aning kalakiha kay ang ato ba ang transparency ba gob, no? Ang transparency ba pila man po'y halin anang wiwi og ang oo sa usa ka adlaw. Nga ang mga tao di man gyud in taon, luoy man sa gyud kayo kay og wa ka na kay kini mga pobre in taon sinukod man ang kwarta. Prangka-prangka pagka-istorya ako mga higala pagka labi pagka estudyante pa ko State College sa bayat tayong graduar taon. Kami dito may higala sa State College, Visayas State University mga higala man ko. Dito sa Leyte, mag-uban mi ang mga classmates, mga pobre pod. Manughit lang gud may mahigala og puso saging anag lagwig magutman Kahinumdum ko may galas ko mga kauban kani adto. Kanang usa ka bok noodles amo nang kamunggayan. Aron mo daghan mga higala ba? Noodles ni store. Noodles usa. Lami magsabaw noodles. Saon ta ba ni mo daghan? Pagkuha kamunggayan o kamunggayan. Inikuli mahigala bida. Tagbo kag ihap sinsiyo oy. Og pilay pliti mga kagalaan ana ang atong mga igsuo mga kabos. Dili makarelate ng uban. So kanang ihi 5 nya kanang mo adto ka CR mahigala mo bayad pa kag oo jis. Nanog taud-taud laban na usahin ni store nga kanang magbiyahe ka mamgara na imong taud-taud kahiun sa ka. Agoy. Taud-taud na dugay ang boss. Labig dugay. Kini na ba ang boss mga higalan usahay? Mapasmangin na andar-andar yung kunuhay mo budagan-dagan na nagtuo sa kag budagan na gyud. Ang ato ba ni ko ba kining tinuod bitaw gob kana nagbantay ra ba na 5 pesos ang wiwi, 10 pesos ang oo. Ang akong pangutana anay ba kini ni ang pila may halin pod sa usa ka adlaw, Labi na kanang Semana Santa ba daghan na laban tao ana gob oy. Ang ato ba ang transparency ba gob, Ang transparency ba pila man po'y halin ana sa usa ka adlaw? Unya kini mga pobre gidaginot pa mga taon na mga pobre di gyud sila katilaw in taon. Ipanghambog mga higala nga ang Sugbo mo ay number 1 pinakadato nga probinsya sa Sugbo. Unya ang mga pobre ngano man nga daginuton pa man di gyud ka makalibre sa ihi og sa libs. Grabe hasad oy. Deno kanang report Sunstar. Kini Sunstar kung kanon gyud kay the state of the province is strong. In fact, it is super strong. Straight to the point. Matod pa nimo, unya ang asset imong gisaysay diha, no? Kita gi pinakadato, Ang probinsya Sugbo. Ngano man nga pinakadato ang Sugbo, daghan mang pobre. Unya, kay bao kang daghang pobre, pagkahuman bisag ihi na lang in taon og kanang libs, di nimo malibre. Straight to the point. Unya, pagkahuman patuhon ng mga pobre na siminto man ang kalsada dito sa probinsya, ang pangutanang dako kanang pagsiminto sa kalsada para sa mga pobre na o para na sa mong suroy-suroy Sugbo. Ipatuo lang sa tao mga pobre dito sa probinsya. Para gipanindot ang kalsada para yung suroy-suroy Sugbo ang mga iya mga bisita mga foreigner okay na. Pagklaruhay lang ta. Unya kanang giingon kini ako di ko basta-basta makatuo kay kini gud mahigala istorya man lang gud diba no kay kini ko no mga project sa gobyerno dunay SOP ani makakwarta sila ana kana mga project kay mga kontraktor mo hatag kana mga istorya di ko motuon ang istorya no kay lisod sa kay mo manggawas istorya ba kana kunong project sa gobyerno mo nang daling maguba ng project kay sus kuan sa kontraktor na mo ni mo na ang SOP ako di ko makatuo no di ko tuo na pero kung panalitan tinuod na no kung tinuod na sa to pa, doon na SOP ni na dawat ni Mogob kung tinuod, Straight to the point. Na SOP ni Gob? Mo day na daghang kalsada dito nga nang nasiminto niya doon kay SOP ani Gob? Mga namungutan na lang ko pero tinura lang di ko basta-basta mo tuo na. Okay? Kini ni ang istorya lang mo na ilagod niya. Kana kunong project sa gobyerno doon ay mga SOP. Di ko ganahang mo tuo ana pero panalitay tinuod na no bida dako ng SOP ha ko maohon. Straight to the point. Pero ako di ko mutuo nga si Gobernador Gwendolyn Garcia mo dawat na ng SOP Di ko mutuo ng kanana ang mga anomalya anang kuana Di ko basta-basta mutuo na no. Siguro lang Clint di ko mutuo pero kinini ang panalitag tinuod ba kay istorya man na nila nga kuan kuno sa gobyerno mga project do na
bida no, ako di ko motuo pero kung tinuod do na, dako gina, dako dai nang mahon. Pero di ko motuo nga si Governor Gwen mo dawat na di ko. Straight to the Ang point. ako lang yun kini bang terminal nahon sa dato ning terminal, ha? Gob, pila may halin aning terminal gob? Ang ato ba unta nga nabay transparency ba gob, ha? Transparency ba kanang usa ka adlaw, labi na Semana Santa ron, labig inanang daghang pasayro. Pila po'y kay kanang usa ka tawo labig ako mo adto sa terminal ako ra ba Isus. Tinuray lang magpaabot-paabot ko nang kwan. Di na ba ta kaadtog CR ba ka usara? Na kanang kuan ba tawag sa call of nature ba nga muwiwi ka ba? Jingle ba inana? Nya kapila man, so 5-5. Unya og naibubiyahe ka mo lain mong tiyan di, Jess? Nan kanong maduha, di na ka mo saba og adto ka mahigala malibs ka, ayaw saba nga naka wiwi ka. Kani mo illegitimate nga isyo, ha? Mo ni manghigala niya. Lisod kayo, busawon ta ng kalakiha. Kaluoy sa pobre mga sukid tigpaminaw kay sinukod imong kwarta, oy. Sinukod imong kwarta kanang pilay plite. Kanang bang budget ba nimo nga pila kay plite nga makaabot ko dito. Uli naka sa Cebu panalitan or panalitan to ka sa probinsya. Nakasito mi anak kay daghan maning naaman ngan hinamo nga naa sa probinsya gikan patabang sa DWHP. Naman gani mga problema sa district hospital sa nangabot na mo dili gani. Naman may lagbok anak good gob, oh. So mo anhis la panalitan sa syudad, ilan ang gisukod lang plite oy. Ang uban na maylo pa nagkwarta gani dito. Tinuod lang, ang pobre mahigala ni biyahe may mamaylo og kwarta aron makabiyahe. Mo na tinuod. So kanang imong kwarta binaylo nimo. Nya pag-abot nimo sa pag-abot sa terminal, agoy Ginoo. Nalabig usa ka pamilya ron ang mobiyahe. Yang imong anak karon mo balik-balik si ang imong kasama ng bata tao na sige balik-balik si ang. Arita sa legitimate issue oy. Kay nang klaro-klaro ba? Kay kini usa mahigala mo, saway mahigala, personalan man kayo. Di ayaw dong vlogger, dai vlogger. Ni Governor Gwen, dili ko mo sakay anang inyong paon, ha? Ari ko sa legitimate issue, ha? Klaro-klaro nga issue, mga sukid tigpaminaw. Asa man ang imong giingon gov nga mahigugmaon kas pobre kung mauho na. Ngano man taon, wa man nimo ilibre na lang kada na ang mga silyas in town ang mga pobre, grabihan naman sad oy.